kay mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Live dialogue ang atong himuon karong gabi una para sa atong mga tubag sa dapat nato nga hatagan og tubag sumala sa mga pangutana sa komento sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Facebook. O may gabi sa tanan, una sa atong igsuon, Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland. Sa iyang asawa, sa iyang mga kaigsuonan, mga paparintihan, maayong gabi kaninyong tanan. Di lang, di po kumalimot sa tanang mga Pilipino diha sa Amerika na naakaroon diha, labi na o nanimati kamo sa ato ang sangyaw din sa Facebook ngayong gabi usab kaninyong tanan alang sa Pilipinas. Mayong adlaw diha sa Amerika kay adlaw man karon sumala sa atong panahon. Una na itong hatagan o husay kanibang gingon nga si Kristo nagtukod og simbahan. Sa kung saan na ito ni balanse, wa dyan makatukod si Kristo og simbahan. Ang unang mga Kristiyanos nga nikuyanap sa tibuok kalibutan, mao ang mga Katoliko Romano. Sakop sa Katoliko Romano. Dili na ito na itago. Di po nato na ilimot. Kay sila man ang nag-spread sa Christianity. Pinaagi sa Portugal ug Spain. Unay duha ka nasod, nag-iingon nila og Catholic Kingdom, Christ Kingdom. Muna nga tinuod yun nga sila ang unang gilatayan sa buhat ni Kristo alang sa pagpalaganap sa Kristohanong pagtuo. Muna nga dili na to na sila ma-lockdown na ino na to nga sila dili tinuod nga doon ay tahas dinis kalibutan. Ugaling lang, doon na mga doktrina diha karon nga supat na sa tinuod nga pagtulunan sa atong Ginoo. Sama pananglit anang lalaki ug lalaki ilahang taslon na magidaghan ana, no? Kunya, giuyonan mo yun Daghan mang mga Kristiyanos ana ang nahibalo nga babae, tumboy, nahigugma sa babae, kaya mahigugma man ang tumboy o babae. Basta Katoliko na, ilan ang kaslon. Ewa man po'y laing tumboy. Sa tinuuhang lain, no, may tumboy niya. Eh, naman gani tumboy, anang mga protestante, mawa man ang pagkatumboy. Dire, di po kumudawat og na tumboy dire. Di po kumudawat og bayot. Labi na yun, gani ikumuyon nga kanang bayot. Lalaki ko na, kaslon pog lalaki. Sa maning klasihas pagtulunan sa kalibutan. Nga ino na to nga iyas Ginoo na. Pero naana karon sa simbahang Katoliko Romano. Unay, naghatag nila usa sa nakapahugaw sa ilang pundok. Galing lang kay kanilaging mga tao, patay man yun og baruganan kay may mandihagot kay wa may bawal niya. Pahala pag namatay kas kahubog niya, problema man na nimo. Tugod kag gulangan nga isang hektar kadako, imo na ng problema. Kay lagi na sila yung mga doktrina nga kuno ang tao
inig kamatay hukman dito sa purgatorio. Adto kuno na dito basahan sa iyahang binuhatan dinis kalibutan samtang buhi pa siya. Unang sa ila na nila panumbalinga kanang mga ingan-anak nga buhat tungod anang maong rason. Pero hinoon kung atong tanawon, murag wa inon sila nahimo nga naka hatag og pagtulunan sa mga tao mahitungod sa sumala sa tuyo sa Dios nga ang tao mabuutan sa iyang atubangan. Kay ilang tugutan natud pa gani ni Darwin. Si Kristo kuno nagtudlo man og inom. Dito sa kasal sa Kana, tadyaw-tadyaw ang tubig gihimo ni Kristo nga bino. Mao nga ang mga tao perting inom sa bino. Pero wa gyud nabasa nato diha nga ang mga tao nanginom nangahubog. Kay ang kasabwat pa ni Hesus si Maria sa pagbuhat og bino. Ay ningon man si Hesus dire kasulatan ningon man nga unsay isultis akong anak kumana lang na ninyo. Pag ingon ni Hesus nga kun aninyo ng mga tadyaw og tubig ng mga banga ipuno pos mga alagad. Unya di panalanginan ni Hesus pagtilaw pinakalaming bino sa kasal sa Kana. Ang nabasa nato diha pinakalaming bino pero wa ko ta nabasa og kadto nanginom nga hubog. No? Nakaigit na sa kahubog, nakaihi na sa kahubog sa emperor. Wa gyud. Ug mao toy gihimong hinungdan nga matud pang Darwin. Darwin gid gano? Kana kunong ilahang kasal nga mag-inom jutay ra na kumpara sa gibuhat ni Hesus. Sa to pa katungtuan gibuhat ni Hesus nahimo nilang sumbanan para sa panahon sa ilang kasal manghubog silang maayo. Antod nga ang uban musangko sa manggibuno na. Manggipatay na. Amura hinuon nga si Hesus may nahimong hinungdan anang tanang kadaot nga nahitabo panahon sa kasal nga dunay nangamatay kay nang ginilubaay na tuod sa kahubog. Sa akong paminaw, sayop kayo nga interpretasyon Ngano man? Sa sinugdan, sawa pa na sa gamang bino, sa sinugdan na tubig. Nawaday tubig makahubog. Tungod sa gahom sa Dios, pagtilaw nila laming bino. Pero ayaw kalimot nga tubig to. Muna gikuha nila, ilaman na yung gihimong tinuod nga bino. Nga pagtilaw lamian naman nga bino. Pero wa nila ilang gikalimtan nga sa wala pa to tilawi, tubig. Tungod sa gahom sa Ginoo, aron dili sila mangitag ilimnon nga makadaot, makamatay, ang gihimo sa atong Ginoong Jesucristo, ang tubig iyang gitagaa gahom nga og tilawan murag bino. Di ang mga tao piliting Panginoon. Resulta napay nahubog. Wala. Wa gyud na balita diha nga kadtong kasala nakaigit-igit og kahubog ang mga nanambong sa kasal. Ganun tubig man to. O ako pestorya na to, tubig man to. Ang lami ramay bino ato. Sumala dres ni sulat. Ayaw to gama nga bino nga prehag tanduay. Prehag pundador, prehag emperador. Sama anang gihimo nila karon magpanahon sa kasal, emperador, pundador, binuhat kinagtao at bino. Lagi na ipabrika. Naipabrika. Pundador, emperador, Pulapo, Syuktong. Unsa pa? Bilog ang mundo, kanang sa Ginebra.
Tanawan niyo ng abilidad ng Ginebra. Di ba, ang drawing na si San Miguel kuno, nadalag espada. O niya, si Satanas na hayang, natikangkang si Satanas, gitumba ni San Miguel. O sila kay balo sa saong sa anak, nga kanang makainom anak, mo may mong Satanas, kaya may matumba. Tanawa lang makainom, kanang mahubog, di ba mo ay matumba? O di mo ito'y Satanas. O niya, panahon sa ilang kasal, naama na. Ang ilang gihimong rason, ay si Ginoong Jesucristo, nagbuhat og bino, nagpainom sa mga tao bino, niadtong kasal sa kana. Ang wa nila tanawa nga dili bino. Pero ang lasa bino, pero dili bino. Unsa man to? Tubig man, pagtilaw bino. Di dito makadaot. Maunay nakapahimo nila nga dako kayong sayo. Ito man ko nga kanang Katoliko Romano. Nana sila'y tahas din sa kalibutan. O ang tahas anak nila, nga makatabang sila sa mga tao nga mahimong matarong din sa tubangan sa Diyos. Pero ang resulta niya, wa man hinunay mong matarong, kaya bisan o lalaki versus lalaki, ilamang ninyoon. Ang sa man ang kabukataaron, asa man hinahimong pagtulungan sa Diyos naman. Babae nga tumboy, naibog sa lalaki, babae nga tumboy, kaslon. Matod pa sa kuminto dito, blessing. So may na blessing kong kasal, maura man na. O niya, naamang yoy na nakita na to nga gikasal gid sila, nakasanin na yung business kasal. O. Mo ni untay dapat nga wadon anang kunduka. Aron dili sila matulisok sa mga tao. Kunya, kani pong mga CFD, 44 ka konsentidor. Dili sila tinuod nga mga tao nagipadala sa Dios dinis kalibutan aron barugan ang matarong. Nga naman, ganun makaingon lang ko nga dili sila tinuod nga gipadala aron barugan ang matarong. Kadili man na matarong kanang lalaki versus lalaki kaslon. Babae versus babae kaslon. Matarong ba na? Kung sa maning klasihas pagtulunan sa kalibutan nila, nga nung ilang ang gidawat ni sa ilang simbahan, nga kanang lalaki versus lalaki kaslon, babae o babae kaslon, nga wala man na itutlo o deres kasulatan, o wala ko'y propita nga nagsulti anak. Matod pa nila, connection sila sa Ginoong Jesucristo. Oh. Di man kumusupa nga, connection sila. Ganong connection man? Ay Kristiyanos man. Muna yung nakapahimo nilang connection. Pero dili lang sila, kaya ang tanang mga protestante, connection na po na, kay Kristiyanos na sila. Ang ilang barugan lang ha, ang ilang ang kunon nga sila ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Ito na yung sigutan ron. E kanina to, dialog man eh. Doon na mo yung mga pangutana diha. Nga, when side sa ilang mga pangutana, yung pangutana din na to, tubago na itong line. Nga, tubang. Matod pa diha, sa to tapi karon, na nabiyaan. Ha? Oh, nga kaning sila connection sila ni Kristo. Buota, ay sila Kristiyanos man. Na sila yung apostolic succession. Oh. Pwede na itong tuhuan. Nga na sila apostolic succession. Nga naman. Oh, nagsunod man sila aral ni Jesus sa mga apostol. Lamang, ilalang daot-daot. Yung sa nila pagdaot-daot, kana laging lalaki o babae,
babae o versus babae kaslon, minyoon, ilang ang giunuran, lalaki o lalaki, ilang giunuran nga minyoon. Dinhi ini, mahimo nga dako kayong cross-examination nila nga asa manatos kasulatan ibase sa mga apostol nga ang mga apostol ni uyong nga kanang pareha o same-sex kasun uyunan nga minyoon. Ano man sila kabadlongan eh? Muna inyong ikuha nila, muna inyong i-bronte lang. Nya dira ba sila narabay katong imong kontra singa na to. Kung taga Davao, dira ba siya mo dawat kay dili ko na tinuod. Usa to, pitipindir to o pitipindot. Kasi pitipindo to. Eh pitipindir, imposible ko siya na ibalo na. Nga kanang pitipindir at reser na mahimong pitipindir. Ha? Gikonsagrahan kanila. Gibilisingan kanila. O niya, kumpleto kang kasaysayan nila, mga history nila. Oh. Dito na po ay pitipindot. Eh, waman sa naibalo nga ang ilang Santo Papa, ga-honor na, ga-approve na nga kanang lalaki o lalaki, kaslon, babae o babae, kaslon. Kadugay na kayo na, tibuo kalibutan, naibalo na. Pero kining tawhana, ang tinuod ni nahibalo ni. Pero nagpakabuta lang sa kamatuoran. Dili siya mudawat sa kamatuoran. Pilit niyang isalikway ang kamatuoran dili sa kalibutan. Mao nga kanang mga CFD-ha, dili ni sila mga pinadala sa Ginoo para ipabarog ang matarong dinhi sa yuta. Ano man, ilang ang depensahan bisan og dinautan nga paagi. Dili sila mga pinadala sa Ginoo. Kaya ang pinadala sa Ginoo dili ipabarog ang matarong. Matarong na ina nga pareho mong laki, uyunan nga ninyoon. Oh. Matarong na ina, tumboy na ibog sa babae ninyoon. Wala nga daghan din hitabos Pilipinas ana. Ug ang kadaghanang gabuhat ana mga Katoliko. Mga membros Katoliko ang gabuhat. Wala na hitabo na nga mga laing pinuuhan na gibuhat ana. Kadaghanan nga tumboy Katoliko. Nga nahigugma pag pareho niyang babae Katoliko na. Kanang bayot nga nag-ipon-ipon o lalaki Katoliko na nako. O yang anong asa man ang ilang pagka pare ani, ang ilang pagka-safety, gano'n man sila makabuyag ani. O, gano'n sila kabuyag, kaya giunura silang Santo Papa. Nga pwede na minyoon ang lalaki o sa lalaki, babae o sa babae. Kining buhata o sa kadakong tampalasan ni dito sa Ginoo. Kaya sa sinugdan sa kalibutan, sumala diri sa kasulatan, sa sinugdan ani, ang Diyos nagbuhat og lalaki, o iyang gipakatulog, kung nagkuha sa busok, gihimo niyang babae, o giminyo mo siya dan o si iba. Di man to lalaki puro, gihimo man niyang babae. Kuna nga, anang puntuha, nahimulag ang tibuok, kamanduan sa Katoliko Romano, sa pagkapinayalan sa Diyos din sa kalibutan. Anong puntuha? Nahimulag ang tibuok Katoliko Romano sa kamanduan sa Diyos din sa kalibutan. Nahimulag sila. Ana ang puntuha. Oh. Kaya di maginamahimo. Isang-saon, nga kanang laki o lalaki minyoon. Oh, sunod nilang history. Ilang ipamatuod nga ang simbahang Katoliko tinupod ni Jesucristo. Ilang ipugos. O karon, sumala sa imong komento kaniha, kanang history nga gigamit nila kinsay author? Judaism, Islam, mao na iboto ipasabot. Confucianism, Taoism, Hinduism, o mga Katoliko rapor. Katoliko raman po, di man mga Protestante gani.
Di natural. Pero minting igo ito sila. Kay Katoliko naman bigabuhan. O niya mo, kasumpak siya. Ingon siya nga, di na siya muhatag ng sitas, kay mauwaw na. Siya, di na kumuhatag ng history, kaya di gapon mo totoo. May rapon. No? Kaya lang ito ng i-cross-examination siya. Tagain ng history sa Judaism gikan. Nga kamong Katoliko Romano tinukod ni Kristo. Sige. Kaya ito mga kawitnisan, sa laing mga katauhan. Kung kanang imong tinukod, si Kristo ba? Kanang inyong simbahan, tinukod ba ni Kristo? Sa dili mo yun ng Judaism. Ha? Ang Islam. Islam. Mutuo ka na sila. Naka na sila history. Nga nagpamatuod sila nga kanang Katoliko Romano. Dinama ni Kristo. Tinukod ni Kristo. Sa 33 AD. Kay na istoryas Judaism, nasa la history. Gikas Judaism, gikan sa Islam, gikan sa Confucianism, pwede na tang mutuo. Kay mantod pa ni Kristo, 1, 2, 3, nga mahimong saksi, dawakon nga kana tinuod. Usado ha, tulong nga magpamatuod. Mahimong ng dawakon, damong nga tinuod ang iyang pamatuod. Iyang problema, Katoliko rapuro na gusulti. Kinsa'y nagsulti nga si Jesu Cristo na tao, December 25, mga Katoliko. Ayan Judaism, nisulti. Islam, Confucianism, Taoism, di mo na sila buto. So natural na lang ang kamong Katoliko, permanenteng pabor ninyo. Kung kamoy pasultihon. Nga, sama na ito pagpagwas ng maturan, anak. Nga kanang inyong history, kamo may gagama, pibor man na permanente ninyo. Anak-anak ninyo, pag mo na itinuod ba? Ngayon pa siya nimo. Kabalo makas mong Pangulo, yung founder, yung sa history, anas Samal. Niya, usang may history na ko Samal, ipamatay na ko kanang karistan ko? Ipagtunglo na ko? Tinuod na. Pero nga ko history, nangawat ko dito. Wala ko history dito, nga nang-rape ko dito. Ang samang klases history. Kamo, naman mo Samal. Hantod karon na, magyapon ko Samal na kuyo. Namay balay na ako dito. Naya kong pamilya dito. Tulog ako kong asawa, dito Samal. Kasi mo na ibot niya pasabot, nga na ako'y tinago dito. Gawa ka kabalo. No. Kasi diyan na, wag mo kabalo, nga to ako'y tulog ako kong asawa dito. O mga anak. Di ka man itong mangkal, di nga din ang istoryahan niya. Minaw na na siya mangkal. Pero nibalo man siya na. Dali naman na ito sa malon yung tao. Masamal na ito na. Asa po kung mahadlo ka na, ngawag mo po binuhatan dautan. Hindi na po binuhatan dautan. So may binuhatan ako dautas mga tao. Kinsa man ko mga tao hana karon muari diri. Butulisok na po nga ako nagbuhat ko niya dautan. Kung ko'y gilupigan, ako ko'y gidakot. Barang ganoon. Barang sa. Barang ba? Barang. Una ko'y nailagi mo na. Anak ko manikang itim. Basig nakadungog na siya ni Manoy Mangkal. Nay manikang itim, di na po agura, tugsok-tugsok. Kung tugsok ko na muna. Ikaw, di. Wala, mura man ang naan. Kung bumhadlok ka na, kay itim natin, ang mahadlok na ni, kanang nakay gitagong daotang buhat, munang mahadlok ang mabulgar. Kay bihay, naman kay daotang binuhatan. Pao to nga madlok kita. Mo tumaw anas mga tao kay in case na madlok ka mabulgar na. Yaw sa may binuhatan daotan ako.
Wa man hoy, wa man gitago-tago bisan burag muta kada ko gitugan man ako tanan ninyo. Na kani sila wagi kapaingnan. Sunod, unsa pa? Mingon sila natukod sila sa 33 AD. Mo na ilahang kamaduot. Kung natukod sila sa 33 AD, kanya mingon sila nga si Kristo katukod silang simbahan, anang puntuha sayo na. Bakat na. Ano man? Si Kristo sa 33 AD namatay, nabanhaw, o nikayam. Wala na gatukod. Ha? Kasi Kristo anang tuigas 33 AD sa bulan sa Abi, sa tunga-tunga sa pista, sa tinapay nga walay libadura siya gidako. Kayon namatay, kayon nabanhaw sa katulong adlaw. 40 ka adlaw bilang siya pagkabanhaw, nikaya siya. Dulong is pangano. Kuha sa pangano. Pangano bro, ikakuha niya, anak. Padulong is pangano. Karon, gusto mo ng pagtukod ni Kristo Jesus o simbahan anang ginugayo na. No? Mao nga anong puntuha? Kung ang ilang simbahan na tukod sa 33 AD, sayo na dili na tinukod ni Kristo. Nganuan, ay ang tinukod ni Kristo, si Kristo katukod, kung kanos siya ginautismuhan ngawan. Ano sa siya nagsugod, luto yung pagtukod. Yan, nagsugod din sa 33 AD. Atong masawa ng Bible. Arita sa Matthew 3, 1. O niadto mga adlaw mitungha si Juan na Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Hudya. Nakinahanglan lagi kamong tanan, makabisado ninyo ng istorya ani. Kamong tanan yun, mga bisyap. Aron nga di mo malipat sa ilahang mga usaw niyo pagtubag. Sige ha, tumasaw niya. O niadto mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Hudya. No. O niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, aretas 13 na. Niadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Moto, timan ito. O sa nabautismuhan na si Jesus, natong ibasa Matthew 3:1, dayon diretso ta diri sa 13, dayon 16. Aron magsumpay ang kontinyo. Magsumpay ang istorya. Awa. Og niadto mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Hudya. Siya nag-ingon, pag hinungsul kamo, kay ang gingharian sa langit adool na. 13. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagbabautismo kaniya. 16. Ug sa nabautismohan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Ug tan-awan na bukas ang kalangitan. Ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon sa salampati ug may pahiluna kini diha sa ibabaw niya. O aniya karon 17 ta. Usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. 4:1. Unya si Jesus gihatod sa Espiritu ngadto sa mga awaaw.
aron tintalon sa yawa. Timani no? Tintalon sa yawa. 2, og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw. Og kapatan kagabi og tapos nini gibati siya kagutom. Pila ka adlaw? 40 ka adlaw o 40 pod kagabi. Unya ang yawa mipahawa kaniya human ato. Og tan-awa dihay mga manulunda nga miabot og mialagad kaniya. Anatas 11. Eron na malaktaw to din natong daghan pa mo ni kiyaw-kiyaw diha. Ngato diha katong direct to kuan ba. Humana ni unsa may hitabo? Og sa pagkadungog ni Hesus nga si Juan gidakop, siya may pahilit sa Galilea. Og sa pagpahawa niya sa Nazaret, siya miadto og mipuyo sa Capernaum, sa daplin sa lanaw sa kayutaan sa Zabulon o Neptali. Og sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw, 18 ta, ritso, sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki. Kinsa? Si Simon nga ginganlag Pedro, si Andres nga igsuon niya ni Pedro, nga nang laya diha sa lanaw, kay mga mangingisda man sila. 19. Og siya mingon kanila, sumunod kamo kanako, og himuon ko kamong mga mangingisda tao. Unsa man ni pagsugod ni o dili? Pagsugod. Kano sa ni 33 din eh? Alalag din mo ni Apilon. Nga mo ni pagsugod niya og sanyaw og pangita sa mga alagad. Natural kung kanus ani sa mitabo, mao na iyang pagsugod. Mo nang ang akong pangutana, kanibang panahon na kanibang hitabo 33 di ba ni? Ha? Mo ba ni pagtukod og simbahan ni Hesus nga ginganlan og Katoliko? Dili man. Kaya di man ni 33 di. Ang gipangita niya dire di man simbahan, ang una niyang gipangita mga apostolis man. Di man simbahan, bigniyon diri nga. Naglakaw sa skilid sa Galilea, nakakita sa patag, nagtukod sa ditong simbahan. Wa man. Unsa may ang gisulti? Sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga igsuon niya ni Pedro. Unsa may gibuhat niya? Og siya miingon kanila, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Unsa may hitabo? Diha gibiyaan nila ang ilang mga laya, ukot og mikuyog kaniya. Sa to pa, sugod na ang iyang 12. Og sa nagpadayon siya paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing mga magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon niya ni Santiago diha sa sakyanan, uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nanagpuna sa ilang mga pukot og sila iyang gitawag. Diha gibiyaan nila ang sakyanan og ang ilang amahan og mikuyog kaniya. Dili mo ipagsugod ni Hesus. Ha? Dili na mo ipagsugod. Natural kung kanus ani, unsa ning tuigan hitabo mo na ipagsugod, kimo man ipagsugod niya og patindog siya tinuuhan. Inya Katoliko din niya. Wala gina nga kung ang sangyaw sa tao matlipat, ang makaluluo yan ang malipat. Kung ang sangyaw sa tao lipat-lipat, ang makaluluo yan ang nituo. Munang ang manubaga na ang Pangulo.
sa mga kalag sa mituon. Ay nga naman, sa na to kuna-kuna, 33 AD ba din nahitabo? Nga, kung atong tanawon ang plano diha, o atong tanawon na, 26 AD man eh. 26 AD man na. Kay kanang 26 AD, ika-483 na katuig. Gikan sa 457. Unya, kay 483 man na, kanang 26 AD, ika-483 man na, 490 man katuig ang tagna na Misayas nga giingon nga kapitoan ka semana. Kung imo nang dungagan og 7 katuig gikan sa 26 AD, eksaktong ika-490 ang 33 AD. So ang 33 AD dili na maoy pagsugod. Human na siya natukod ana. Kung natukod man ang ilang simbahan sa 33 AD, dili na mao ang tinukod ni Kristo. Magtotoo lang na sila sa tinukod ni Kristo sa tuig 26 AD. Ang ilang godhang ikapakita, puros ra man referensya. O niya ang mga referensya po, sila po'y gagama. Ang ilang referensya, mga Katoliko ra po'y gagama. Mayon taon ang gabuhat sa ilang referensya, Judaism. Islam. Laing tinuuhan, di man sila naman po. Di gani mo yun nagawin ng iglesia ni Manalo nga ilang referensya tinuod. Muna nga ang may tabuan na mahimong binutbot. Mahimong bakat. Musupak siya nga ang ato ako no, Kingdom of Praise, kumunahon. Kumunahon tayo na. Kumunahon ang Kingdom of Praise. Ano na naman ang kumunahon? Ang kumunahon na pundok. Muna'y kumunahon. Pundok, katauhan. Kanang Kingdom of Praise, assuming as proper noun na siya kay di man pwede tagsa-tagsaon mo ng mga tawa na o nga lang. Kung ato nang dadon dito sa ipangutanan nimo og di ba na proper noun dito? Kanang Katoliko Romano, di na proper noun. Yung common na kongregasyon, pundok, unay common. Para ng baptist, ang common na niya, pundok, unay common. Kaya nga kag baptist, proper na siya. Yung kag Kingdom of Praise, that is a proper noun. Dili kay common na. Kaya imong kuhaon ng Kingdom of Praise, unsa man to? Sige, unsa man to matuhanan? Unsa man to sila? Unsa may titulo din na to? Ang Diyos may gagama nilang titulo. Dili si Aaron, dili si Moises. Ang Diyos may gagama nilang titulo. Kanus sila kami? Ni adtong ikatulo ka bulan. Dito sa bukid sa Sinai, sa diha nga si Moises, isa ka na dito sa buntod. Si Moises lang o ang Diyos anang panahon na. Mo'y nag-istoryahay dito sunod sa panganon. Kay samtang gisultihan sa Diyos si Moises, sila randuha dito sa panganod na sa bukid sa Sinai. Ningon ang Diyos, kung magpatalingog mo sa kuntingog, sultihi ang katawhan. Kasultihan tong mga katauhan. Amoto'y kumon. Sultihin tong mga katauhan na kung magpatalingog mo sa kuntingog,
magbantay mo sa akong mga tulumanon. Maglakaw mo sa akong kasubuan. Mahimo kamo nga akong kaugalingong bahandi gikan sa kinataliwat-an sa katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. Ug alang kanako kamo mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote. Sa English, ye shall be unto me a kingdom of priests. Di proper. Na siya proper nga ngalan. Alang kanako mahimo kamong gingharian sa mga saserdote. Gingharian sa mga saserdote. Kibali katong panuna, ang title nila, ang titulo nila, gingharian sa mga saserdote. Moto'y titulo adtong panuna sa mga katawhan sa Dios. Kinsa ni nga mga saserdote? Kinsa ni nga mga saserdote? Gikan sa kaliwatan ni Levi. Dayon naglatay dito ni Aaron. Unya ang samay kay Elisdan nato diha sa Hebreanon City. Ang mga saserdote, dili itong kingdom of praise mo kay Elisdan. Kay tungod niya ng mga saserdotiha, wala sila makahatag og katumanan sa pagpa-implement o sa paghimpit sa maong kasubuan sa Dios, mao nga sila gilisdan. Gipulihan sila glaing saserdote. Naara gihapon ang kingdom of praise. Dili kay ang kingdom of praise mao'y giilisan. Ang sabay kamatuoran nato, atong basakon. Ang unang Pedro 2. Unang Pedro 2:9. Tanawa. Apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili. Kinsa na ni nga kamo nga gipasabot ni Pedro ani? Kadtong mga Hudyo nga kuyog na nila. Dili na tong kamo nga kadto pang mga tuwa sa Jerusalem nga supak nila. Ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Wala na wala ang kingdom of praise. Ang nawala dire ang mga saserdote nga diha sa banay ni Levi kay gialisdan sila sa mga saserdote nga wala maghisgot si Moises aning mga kaliwatana. Kinsa man mao ang kaliwat ni Juda. Sumala diha sa pamatuod diri sa buhat aw sa Hebreo sa na to sa Hebreo tabaha kay kun aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote sa giilisan kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Muna nga ang kasuguan sa una usa sa kasuguan ang adlaw ng Sabado. Naghihingan nila Sabado kay kapito. Gilisan. O sa tos gilisan. Asa ang ilis, dara. Kay siya nga bahin kaniya, kining mga butang nga gikahisgutan, sakop sa laing banay. Sakop sa laing banay. Kinsa nga banay ni? Nga bahin kaniya, kining mga butanga, gikahisgutan sakop sa laing banay nga gikan niini walay bisan usa nga nakaalagad sa halaran. Adtong banaya nga giingon ni dire walay usa adtong banaya nga nakaalagad sa halaran. Kaya ang mga saserdote mamunti mo alagad sa halaran pero kaning banaya walay usa aning nakaalagad sa halaran. Kinsa man kay dayag man kayo
nga ang atong Ginoo na tao gikan kang Huda. O labot nga atong banaya si Moises wala maghisgot og mga saserdote. Sa to pa ang ilis nga mga saserdote gikan sa banay ni Levi ang banay nani Huda. Maray giilisan, dili ang kingdom of Christ, mo'y giilisan. Unang magtuon kita dili, kaya hindi ka mo mag-angat ang inyong kahibalo. Ay kanang mga kontra ninyo diha. Mga theologian kunuhay na sila, mga theologian kunuhay na. Ilang latigo ipuspos ang tubalig nila. Kinahanglan tamang umumudjudo ba? Ilang puspos, ilang bakol. No? Ilang puspos, ilang kapiang. Ilang latigo, atong ipuspos nila. Ilugo na ito ng ilang latigo. Kung saan na ito pag-ilog, kung saan na ito pagpuspos nila. Sayon kayo. Kung 33 AD mo natukot, inyong dawaton nga 33 AD mo magina, bot may pasabot, monay pagtukod ni Kristo anang 33 AD. O yun ba ka nga anang 33 AD? Si Kristo namatay o nabanhaw o mikayab. O yun ka o dili? O dili, ang ilaha 36 man na namatay sa ilaha. So pa na 3 years. Sumala dire basahon nimo. Human sa bautismo ni Juan Bautista. 40 days after si Jesucristo nagsugod og pangita sa iyang mga apostoles. Una nakit-an si Pedro, si Andres. Dayon kinsa to? Si Santiago o si Juan. Munay lang nakita niya. Unsa man ni? Considered ba ni sa pagsugod o dili? Considered ginas pagsugod. Karon kung dawaton nimo ni nga considered ginas pagsugod niya. Bot may pasabot sa 33 AD ni nahitabo. Kung 33 AD ni, sa ito pa 33 AD si Jesus si bautismohan. Kaya di man na mo tunong sila kaysa ilaha 29 irog-irog mo na. O gani nagpareho na ilang pamatuod, 933 AD, 936, 937. Nato pan Darwin. Powerful man gani kuno ang mga bularyo. Di yun na siya. Darwin git gano kasulti ha? Powerful man gani ang mga albularyo. Kita pa nga mga gikonsagrahan ta. Dito sila nga powerful ng mga bularyo. Kay powerful man gani ko ng bularyo. Ang bularyo ni lupitan ni imong tiila ni na-cross na palupitan ni pati na kita din kutanon ka. Kisay gadaot nimo. Yun sa nimo ni pagdaot. Madugay yung pining ito to hinila, mutugan na lang taon. Kinsa yung itugan? Ang iya pong gidudahan. Nga mo'y gadaot niya, mo'y gabarang niya, mo'y gakulam niya. Pastilan, ang mutuan na mga Katoliko rumbol. Pero magwalay protestanting patambal na. Ini, dako kayo na tumbog noon. Daghan ra ba na silang mga unggoy nga nahimong mga abogado nila. Muna, no? Saan ito niyo pag-cross? Kung 33 AD mo natukod, both by sumalas kasulatan. Inani ha? Sumalas kasulatan. Pasahon to ninyo. Sa pagsugod ni Juan Bautista og sangyaw dito sa Jordan, si Juan Bautista pag hinungsul ka mo, ang gingharian sa langit kaduol na. Niadtong panahon na si Jesus ikan sa Galilea, giduol kaniya aron sa pagbautismo kaniya, aron sa pagpabautismo kaniya.
16 sa paghahukas niya sa tubig, pagbautismo niya, ni tugpa ang Espiritu Santo, ayun sa dagol sa salabate, butuyo niya. 4:1, 2, ya, gidala siya sa yawa, ug dito sa kamingawan, aron tintalon. Ug dito nagpasting siya, nagpuasa siya, sulod sa kapatan kadlaw o kapatan kagabi. Kuman ato, gibiyaan siya sa yawa. Kuman siya biyahe, naglakaw siya ubay sa lanaw o nakita niya si Pedro, si Simon nga hinadlag Pedro, o ang igsuon nga si Andres. O nakita na po niya, gawasan ni duha, nakita niya ang duha, nga igsuon gyapon si nga anak ni si Pedro, si Santiago o si Juan. Kini ba dawaton ba nimo ni nga mao'y pagsugod o dili? Dawaton ba nimo ni nga mao'y pagsugod o dili? Doray ang tubag, dawaton, dili. Umingon siya nga, dawaton, imo na yung pangutana. Buot ba nimo ipasabot, kini nahitabo sa 33 AD? Buot man nimo pasabot nga kining dapita sa gisultis kasulatan nga atong gibasa. Human sa bautismo man 40 days ra man ning pagitan nila. Si Jesucristo gibautismo sa 33 AD. Do you accept it or not? Umingon siya nga, dili. Iribatal din mo. Sa to pa, kung dili ni mo dawaton nga muna pagbautismo ni Juan Bautista dito kang Hesus, dili po tinuod nga kaning buhatan hitabo sa 33 AD. Nga naman, kay sumala din sa kasulatan, kuman sa 40 kadlaw, gibiyaan siya sa yawa, gikan sa pagbautismo, kunya after that, nadungog niya nga si Juan gidakop. Nagsugod niya siya og mantala sa gingharian sa Dios kung nangita siya mga dosi. So ano pa ingon nga 33 din eh? Dili ninyo i-kuan, dili ninyo i-cross. Ay ikaduha, tanawan niyo diri consequence sa istorya. Unsay unang gitukod, unsay unang gitukod ni Jesus dire, unsay una sa iyang gitukod? Mga apostole, dili simbahan. Asa man napita dire nga si Jesus gitukod og simbahan? Asa man dire? Wala. Unsa may una niyang gipangita? Ang mga apostoles, ang mga 12. O ya, simbahan na ito. Dili ka makabasa dili sa kasulatan nga si Jesucristo gatukod og simbahan. Wala kay mabasa diri nga simbahan. Kung ipakita nila ang referensya, ilang ginamana. Ingnan na nyo, kaning gagamaan ni Katoliko man, pareha man nimo. Tagaay kong referensya gikan sa Buddhism. Nga gikan nilang history nga kamo tinungkod ni Kristo. Aron saksihan mo sila yung bundok. Laing katauhan. Sawaya mo. Ha? Bisa ng Judaism, di mo tuon nila. Di naman kumahadlo ko na nila ron mo. Yatak. Tungod pa namulag man sila, nahimulag man sila sa tinuod ni Ebanghelyo sa Dios kay kanang lalaki ug lalaki kaslon man nila. Babae ug babae kaslon man nila. Iya sa kadugay na nila sa kalibutan, wa sila kapadlong sa mga tao. Sila tinugdan aning mga ripis. Kay nagsalig sa ilahang gitawag og sakramento. Sakramento. No sakramento ka karon, tuiga. Human ka ng rape dito, human ka ng abet, sakramento ka karon tuiga. 2 years, 3 years after, kung na-una na pagkag pangabit, naibog na po nimo, una ba'y naibogan nimo, mangabit na po ka, sakramento na po.
Sakramento. O sila gibaliw na. Muna nga kaning mga siipdoy. No? Purti silang depensa na kayo may ilang batasan. Batasan man nila, palahubog, mga inana ba? Gani siguro nang naog. Kusog kayo na mo, anto ka nakantakan. Nambiruan ko ng palahubog. Kung ba, saan man pala, makadumala ba din na sila gobyerno sa Diyos, dinisyuta. Dili sila, wa sila apil. Napaingon siya, question na nimo. Mahibalo ba ka sa Histories Bible? Ang iyang Histories Bible, yun mo itong hingnan. O ako to, nahibalo ko. Sinulat ni Moises, kanang 5. Ang saman, so may gusto ni mong ipangutana, basta ikaw kabalo. At doon man dahil ka nga sila kumpay. At tumanadahin dito. Kinsa to yung kumpay, ngalan? Si Damasio dahil si ay mo kalimutan na. Si kinsa? Si Jerome. Dili ng King James ha, lahi na. Kay naaro ba ila harong na dungog na ko nga kanang tag-iya ng King James si St. Jerome ko na. King James? Hari ba? King? Hari sa England. Muna gitawag sa King James. Dili kay si St. Jerome. Sapa? Si Hugo. Mo na. Karon. Unsa man tong gi-compile nila, sinulat nila? Aron moingon ko nga kamoy tag-iyas Biblia, wa roy kagabae no, may taggabaan ka din ba? Kaning mga papel kamoy gi-compile na. Unya sa inyong pag-compile, inyong giusab. Ang congregation gilisan yung church. Karon tugma sa inyong tinuhan nga kanang inyong simbahan tinukod ni Kristo. Unya kaysa bot bay pasabot sila gag-compile ng Greek Bible. Sila gag-compile ng Greek. Ancient Greek sila gag-compile na. Unsan tuiga daw nag-compile nilang Bible? 404. Bot bay pasabot sa 403 walay Bible. Unsa man ang gisulti ni Isaias? Saliksik ninyo sa aklat ng Panginoon. Unsa man ang Bible? Ingon na sila, dili na Bible kay ang Bible libro. Pagkabugo gis mga tao ay pariyaga ba? Di din ni libro. Unsa ni kahoy? Di ni libro? Libro man kay kanang word nga Biblia, libro man na. Ug binisayo ni mo ni mga sinulat. Munay binisaya. Basahon. Hmm. 404, 403 walay Biblia. Basahan nimo Lucas 4:18 from 17. May gihatag niyang basahon ni Isaias. Katubang basahon na wala dire? Naa. Sila kung ako man ganing dawaton nga maingon ta nga sila'y gagader, sila'y ga-compile, pero igo ra compile. Ang gi-compile dili ila mani ha,
Lahi ng ga-compile o ang gi-compile. Lahi na. Kung baga, ikaw ga-compile lang ka sa akong mga sinulat. Pero dili ito imong mga sinulat. Katong imong gi-compile. Pareha ba na? Ikaw ra kagahipos, pareha ba sa Quran? Ha? Kanang Quran, words na tanan ni Muhammad. Kang Muhammad ng mga pulong diya tanan nga gisulti gikan sa Dios nga si Allah. O niya yang gipa-memorize sa mga tao. Pag humag-memorize, isa nang yang kabaga kay ng Quran, gipa-memorize ana. Pagkamatay na ni Muhammad, kadtong ilahang mga scholar, mangadlo ko silang mga matay ko itong mga nag-memorize. Mao to nga ilan nang gisulat sa mga kahoy, sa mga panit sa mananap, mga dahon, mga panit sa mananap, panit sa kahoy, sa bato. Hangtod nga ilang sulat sa papel. Pareha na. Igo na silang gasulat, igo na silang gatabon, o gatigom. Pero dili kasi tagyato mga pulong nga ilang gisulat. Pareha na. Kung dawato na, mo na ilang gipanghambog, puting hambog ka kayo ba? Oroy ni mga tuhan na gabae. Igo na sila ga-compile. Pero dili ila ang gi-compile. Dili sila gabuhat atong gi-compile nila. Dili to mga pulong nila. O gusto din nila nga ipiton ang mga tao sa kalibutan. Nga patuhuon din nila nga kanang ilang simbahan sa Kristo gigatupod. Manang ingon dahil sila nga nabi ka to dito nga insya nga basta tinukod og tao piki suslamiya kayo katubagon gigo pero saon man nga di mo makatubag. Kanang tinukod og tao piki man. Kanang imong pundok og tinukod na tao piki na. So sigurado gyud aron di na mapiki ilin gid katukod ana. Ha? Kay kung nga tinukod na ni Kristo Jesus ug mabasa na ako diri nga si Jesus tao. Be, ito masahon. Sa Juan. Juan 8 man to, no? Daw. Sige daw. Asa man to? Ara. Katubitang ingon nga ako tao nga nagsulti ninyo sa kamatuoran. Kay giyawaan gud to ni Jesus, giyawaan gud to para sa mga audio. Oh, ano to? Narato dire to sa Pikas Bible ko nako. Bag-o man guning Bible la. Ilaw. Tao, dili ba to sa Juan? Ako tao na nagsulti sa kamatuoran. Ug kamo
wala magpatalinghog niini. Ito ni maandam na, hindi dapat andam gini. Ako tao nga nagsulti. Nabasa ginato ni, ito gining basahon. Ay gihingan lang siya diri og kuan, hingan lang siya diri og yawaan. Ito sa mga iskriba ug niingon. O kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang hayag. Ako Jesus mitubag kanila, bisan tuod ako mao ang naghimong panghimatuod bahin sa akong kaugalingon. Ang akong panghimatuod tinuod kaya nahibaluman ako kung diin ako gikan ug asa ako padulo. Pankamo wala mahibalo kung diin ako gikan ug asa ako padulo. Kamo nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Ana, apan wala ako maghukom kang bisan kinsa. Kamo nagahukom pinaagi sa tawhanong paagi. Kamu nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Ano ni sila? Tinawhanon ba? Ngayon lang asa mabasa, tawhanon mo una. Ato diri sa kuan utso man to. Naay ko na ma-research man na. Ako tao size, to size. Alam ko makuan to. Ato isa ka Bible na ko be. Ama ni mga mandiri ko. Jesus. Ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Walay maghimo sa pag-ari kanako. Gawas lamang kung siya pagadalingon sa amahan nga mao ang nagpadala kanako. Unang dili tatig dani-dani. Ay gusto na ko nga kanang muduol na to pinadala sa amahan. Ako agong kuanon, ako agong ibitahon, ako ang tintalon, ako ang parion, ganihon na to. Dili ta sigurado sa tao. Pasagdan rin nato nga ang tao mo'y muduol. Dili kay ato agyon kuanon. Ato agyon ipamugos. Total. Ang atong pasultiun ani dili lang ang baba. Basta ang buhat na to. Kanang ato ang kalampusan. Unay usa sa mupamatuod. Unay atong kanunay na itong pangayos Ginoo, yampo na ito na matuman gining atong taas.
ato yung ma-establishar din nato na sumala sa tuang sangyaw. Kaya kung di ta kadaog. Mapareha ka sa uban yung mga resalista, daghang resalista nga nangandoy ani wala sila kahimo. Kani siya daghan na siya giagian ng mga pangulo. Mauro gihapon na istorya ra gihapon ang kuan kay daghan mga nag-predict ani nga kaning Pilipinas ging harian sa Dios. Dili lang kay gitara daghan bisan sa una pang panahon. Dunay mga katigulangan sa una nga nag-predict sila nga ang Pilipinas dumalahon sa gobyerno sa Diyos. Gawa sa akong mga ginikanan, kaya ang mga ginikanan, ang ilang prediksyon, ang kalibutan, kutubas 2000. Tulugan ginako to sa una nga kutubas 2000. 1840 lagi. Natapos na yung pinagsikapan nila kung patay natawag sa inyo nagsaysay na pagkuhan. Oo, na, 1840. 1840 lagi. Diha naman to. Gibasa ko na ko to tanan. Maigo man to. Araman nga araw. Apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako. Ani. Sa pagpatay sa tao na nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat niini si Abraham. Apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Amahan. Si Jesucristo tao man to. Kanya umingon ka nga ang tinukod og tao piki, number 1 mong piki, naada yun. Tao man si Jesucristo, di sa to pa tinukod ay po ng inyong tao. Karon salamat kay di mo tinukod og tao, kung pasabot ilin gatukod ninyo. Ilin, di mo tinukod og tao, supako na nanimo, dili lagi na tinuod nga tinukod mo ni Kristo. Kay si Kristo tao man. Si Jesus tinukod daw, si Jesus tao man. Unya piti man tinukod sa tao, mapil mo ka piti. Aron di mo mapil mo ka piti, ilin gatukod ninyo. Dili tao. Kita na yung history. O daraw, nanaog ang alien 33 AD. Dito tugpas Batikan. Ato na silang imingnon ana sa pagkakaroon. Kay layo na kay sila sa pagkukuran. Layo na yun. Kunting layo ana. Usang nakapalayo ana nila. Kana mang lalaki versus lalaki kaslon. Babae versus babae kaslon. Ilang blessingan anak. Naman gina dire. Sa cellphone, naman na diha sa video. Di man kay painte ra ka buok. Unya naagid sila memorandum of agreement ana. Gideclare gina sa ilang sintubaka sa Batikan. Nga i-allow nila ang pagninyo sa lalaki versus lalaki, babae versus babae. Kung sa mga klasihan as pagtulunan, di iya sayawa na. Kaya umiyong kagiya sa Diyos na, wa man magtudlo ang Diyos na, di na pagtulunan sa Diyos. Breakingon ninyo na sila, breakingon ninyo, ina niyo pagtungtana. Pagtulunan ba sa Diyos, nga ang lalaki versus lalaki minyoon. Babae o babae minyoon. Pagtulunan ba na sa Diyos? Pagtulunan sa yawa. O ba? Di man na sila ganang tubag ka ng pangutana. Kaya di. Sakit magyan ang pangutanahan nila.
Kaya buti ganyan yung tinuod. Ay di man kumutago nga akong asawa, 8 ka buo. Daghan kong mga asawa. Pero mga asawa man. Di man mga kabit. Kung may makaulaw na ko na. Ha? Kung may makaulaw na ko. Ng mga asawa man ako ni. Naaman din na ako mga asawa. Oh. Gusto nyo akong mataparong dire? Mga asawa mo na. Di man mga kabit. Unya, wa kung sila kahibalo sa istorya na. O nga nung nasawa na ko na. Kung kamong nahibalo, isulti ninyo ang tinuod. Tama kung isulti ni Karel Romini niya. Isulti gito. Kung sa gito noon, ani? It is very simple analysis. Dapat una sa tanan makasabot ka kung unsa ning pagabanhawon sa Dios. Mukandak tag investigation o cross-examination sa tinuuhan nga life after death. Sama sa imong gisulat sa imong gibasa ganiya, mabasa sa Episo 1:21. Oh. Alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo ang pagkamatay mo ang pagdaog. Alang kanako wa kay apel. That is only opinion ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo. Wa gid sa manalahi kana. Alang kanako kang Pablo ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Narana nimo ug mosunod ka dito dili. Ewa man mayon nga ang tinuod. O may sabihin si Pablo na, ang tinuod, mga mata itang tanan. Dayon, makadaog ta. O man may us Pablo na. Alang ka na ko. Ang pagkamatay, ang alang ka na ko, ang pagkabanhaw mao si Kristo. Sa to istorya ha, alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo o ang pagkamatay mao ipagdaog. Wa man gid sa manalahi kana. Yaha man ang opinion. Opinion man na niya. Now, let's go to investigate. Aside ni Jesus, kinsa may tao na matay, nga niuli silang balay. Giwali nga nakadaog. Wala. Yung ultimo si Jesus Christ yan hilak gani. Ewa man ito ang diha-diha dayon. Hibulong gani siya, nga mamatay rin siya. Ino na siya, nag-uol ang iyahang kalam. Hangtod sa iyang kamatayon. O niya, namatay siya. Nakadaog siya, batok sa mga tao nga wa mo tuo nga siya mabanhaw sa ikatulukan law. Nakadaog siya nga naman. Nakita man sa mga apostoles. Siya naman po, katurman pong apostoles na nakita. Wala man itong ubang mga tao. Nabay laing mga tao nakakita ni Jesus? Wala kay mutungha si Jesus dito, panahon nga ang iyang mga tinunan to sa sulod sa balay. Nang gitago. Mga tungha si Jesus, sila nalay magasulti anay. Nagsugba itong mga tinunan ni Jesus. Ni ato si Jesus na isinugba. Sila naman lang to, di man publiko. Mga nakadaog si Hesus Kristo, pinaagis pamatuod sa mga 12. Pero nung ka nga, katong mga tao nga wala matuod, ni ato si Jesus, tanawa, tanawa, buhay ko na. Diba, naingon ko ninyo nga, patyon ko, mabanhaw ko si katulong adlaw, tanawa, buhay no. Wala. Only si Tomas lang yung gingan, si Tomas rapod isa. Nagtago si Tomas, kinahadlo kay gipangita sa mga Hudyong mupatay nilang 12. Gibalitaan siyang Pedro o ni Maria.
nga si Jesus ang magtutudlo buhi unsay tubag ni Samot ug balihon Tomas. Dili ko mutuo niya. Dili ko mutuo ang inyong balita. Gawas kung ganing akong kamot masunod sa iyahang gawas kung mahilam ko ang samad sa mga kilid ug sa iyahang kamot. Itong mga si Jesus niya na ari gatanaw tong mga Hudyo glansang niya. Atong panahon na pagtunga. Uy, tinuod gidayo, buhi gidayo. Wala, kay nainunana panghitabuan, tangkir ang tibok Israel. Asa iyon kayo mag-analisar? Kinahanglan mo gani nga babasahon atong utok, dili kay ang matara. Kung si Jesucristo na kita sa tanang mga Hudyo naglutos niya sa iyang pagkabanhaw sa katulog adlaw, nagpakita siyang samad. Tibok Israel kangkir niya. Kuha ni Israel. Katuro po yung mga tinunan, o po yung pakitoon, umura nagmulto. Nga naman, nga kinahanglan ng pakitoon, aroy iyahang gipalikon ang kasing-kasing. Gipaisog niya. Aron sila mga risgar, mangisog. Sangyaw yung nga buhi yun ang ilang magtutudlo. O mooy ilang gilauman nga bisan sila matay mabuhi pod sama sila magtutudlo. Wa man mayon si Jesus nga ay mo kamatay ha kay mamatay mo. Goodbye gyud mo, di na mo kabalik. Ako ra bay namatay balik. Kinsa pa may mga risker ato na mo. Mao nang giun sa man pagbalik ni Jesus. Yun sa pagbalik ni Jesus ang iyang mga 12. Ingon dayon si Jesus. Ayaw ninyo kahadloki ang mga nagapatay sa lawas akan dili arang kalaglag sa kalag. Mao'y kahadloki ninyo ang nakapatay sa lawas o kalag dito sa impyerno. Di gibutang sa unahunas mga apostoles. Matang no, di tamhadlok aning mga tawhana, ang mga bangkaw di tamhadlok nila. Ang atong kadlukan kanang human ka mamatay, patyon pa kita gotro ito sa impyerno. Di sila mahadlok. Inana pagpaligong sa kasing-kasing. Laliman ka to nga pandauban ko to sila. Pero tungod sa power sa Spirit, inana good Spirit na may ga-working ato ni Jesus Christ. Kay tungod na ma-establish gid ang Christianity. Una ingon si Kristo Jesus, gidaugo ang kalibutan. Kaya ibong kalibutan, napasudlan na niya ang Christianity. Dili kay Katoliko, simbahan kay gitukod. Niya. Maingon dahil ka, bantay mo, ang saan pag-breaking na, Kung mabasa na ako, 50 pindor niya, 50 pindot. Kung mabasa na ako sa Biblia, litra por litra, simbahan ang gitukod ni Kristo. O yung kaso pa ka sa inyong tubag. Dili ko muuyon kung diharas imong Biblia basahon. Pero kung mabasa sa tanang matang sa Biblia, uyon ko. Pagbasa kay sa iya naman po, pag-abuti rin naman, tiba, ano ba? Kung mabasa na ako sa Biblia, nga ang gitukod ni Kristo simbahan, uyunan nimo, supako nimo. Kung sa itubag nga lami, kayong pagkatubag, di ako, uyunan ako na, Mr. Moderator. Kung kanang gisulti diha sa imong Biblia, gisulti sa akong Biblia. O mabasa po sa tanang Biblia, gisulti po nila, parehas gisulti sa Biblia. Pero ang imurang Biblia gasulti, ang ako wala o ang ila wala, iilo imong Biblia kay ginama nimo nas divisoria. Sa Quiapo nimo na gigama. Di na to basahon. Kay sa Quiapo mo niya gama. Kailangan mo Biblia gasulti ana. O biya na gitawag og imprimatur. Sa imprimatur na makita.
Na? Ika nang pangutanan nila, ug ako'y harang anak. Istilab sa magtabang na ko sa tanan. Nalinis silang simod nila panagang istorya na ako. Una, pag mabasa na ako history, referensya, ano man na? Nga ang gitukod ni Kristo, Katoliko, simbahang Katoliko, o yun ka, sopa ka. Sa ito ba? Kung kanang history nga imong gibasa nga nagpamatuod nga si Kristo gatukod sa imong sa inyong simbahan, ginama sa Judaism o Buddhism, o yun ko. Pero kanang gagamaan na membros Katoliko, pikat nimo. Mabasa na, dili. Di na mabasa nila. Ha? Tagaay ko history o referensya from Islam, Judaism, Buddhism. Nga sila nagsulti nga kanang yung simbahang Katoliko, tinukod ni Kristo 33 AD. Karon dayo, Katoliko na ko. Wa iya mo. Kung dili, pasensya ka do. Kanang imong referensya do, iilo na. Dadas inyo, iilo. Kaanig ba? Open ba na ilang Biblia? Ambot lang. Kain mo na sila o maayo ka. Jesus, pulya gaba. Tanawan niyo na ilang mga debate. Isang ganang style ni Darwin. Ay mo man na ilaharong bugat-bugat nga pare. Istudyohin ang ilang mga debate. Lupig ni Darwin ang Iglesia ni Cristo sa katarungan. Kay musakay man God. Basta musakay gani ka, lupigon ka, kay tikwang mo ka. Yung sakay mo ka, di sa'yo ka tikwang mo. Ayaw pagsakay. Briki nga. Tubaga nga. Kanang tubag ni mo nga, breaking ba? Nga na to ba? Kung mabasa, kung mabasa na ako sa Biblia, mo na, nga si Kristo nagtukod og simbahan. Letra por letra, o yun ka o sopa ka. Ang saan tubag-tubag? O yun ko. Basta ka nang gisulti diha sa sita sa imong Biblia, gisulti po sa sita sa akong Biblia, o gisulti sa tanang Biblia. Pero kanara ganing imong Biblia gasulti, ang ako wala, datas inyo bala, iilo na imong Biblia. Ay kanang imong Biblia, sa rektora ni mo na ipagama. Sa Quiapo, may daghan diya. Hindi na ito mabasa. Prehaan ang ako ang amahan o sara. Di man na sila mahuyo na na. Ngayon manday na, brava Jehovah's Witness. Ingon akong gibasa, ako ug ang amahan o sara. Akong pamatud-an nga mabasa na ko sa Biblia ang letra por letra si Kristo nagsulti, ako ug ang amahan o sara. Isukol man. Pertintig ba ka? May daghang debate. Mga iksoon, dara ang among tema nga gipirmahan. Tasan ako. Kung sa may tema, pamatudaan ako, mabasa sa Biblia letra por letra, nga si Kristo nagsulti, ako ang amahan o sara. Ako siyang giingnan ani. Ang imong destroyer, inyong gika nga pamatud-an nimo nga mabasa po sa Biblia nga si Kristo wa magsulti nga ako ang amahan o sara. Sukol ka, sopa ka, uyon ka. Uyon ka o sopa ka. Di naman ito musugot, kaya mabasa man, pildi na. Wa pa mo gasugod, pildi na. Title sa title, Katoliko Romano versus Kingdom of Christ. Akong pamatud-an, letra por letra, nga mabasa sa Biblia ang akong titulo, Kingdom of Christ. Kaya ba niyo pamatud-an nga mabasa po sa Biblia ang word for word, Katoliko Romano, o yun ka o sopa ka? O yun ka o dili? Dili, apil din na. Kaya ang Biblia gahukom, ang dili mabasa baka. Apil din na.
Kailangan may mabasa na to dire, kingdom oppressed. Ang ila, Katoliko Romano na ay hinto o gani ka nga wala may sulat, ako pa, andi mo to, may sulat ng ako. Ha? Kung Biblia ang atong pasultihon, mas mutuo ko sa ako kay nahisulat, ang imo wa nahisulat. O ya, danon ko ni mas muntinuan. Ang Diyos nga sulti, ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. Asay Katoliko? Wala. O niya, hinto umang kaniha. Niya karon patuhoon ko nimo wala na sa Biblia. Asa kanila dadon? Universal. Ang word nga Katoliko, universal. O niya, asa nila giadap? Gikuni. Matthew 28:19. Padulong sa 20. Busa panglakaw kamo o himuan yung tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamabismo kanila sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Kining pag-ingon ni Kristo busa panglakaw kamo kinsay gisugo? Mga apostoles o ang inyong mga pare? Mga apostoles. Awaday mo ilabot. Kuha mo ilabot. Kaya ang gisugo dahil sa pag-ingon ni Kristo nga busa panglakaw kamo himuan yung tinunan ng tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. Kay ako magauban kaninyo hangtod sa kahanturan. Kinsa ang kaninyo? Mga Santo Papa o ang mga apostol? Ito ba? Awa mo ilabot. So yun dahil ka nga ang gisultian ni Kristo sa iyang pag-ingon nga kamo, wa gyud dili ang inyong mga pare. Labaw nga wa kay labot. Ang gisultian mga apostoles. Unya unsa may pinakadabi silang rason? Succession. Bakit akong papel? Gikas mga apostoles pirmado nila yung succession letter asa. Wala po. Kanya unsa man ikaw pamatuod nga aron mo tuomi nga kamo succession dito sa mga apostoles. Asa man? Basin og volume laway rata ko to. Mauna ha? Ana ba? Human din ang istorya. Brad, humano na itong istorya karon dayon, pildi na ko. Katoliko na ko. Tagay kong pirmado sa mga 12, succession mo gikan nila. Kinsay unang pare o Santo Papa gikan sa mga 12, kinsa? Si Lisinyos o si Linos, mo'y unang Santo Papa. Asa man ang certificate gikan sa mga 12 to testify na kadto si Linos, succession to sa mga apostoles. Asa? History, referensya. Kanang referensya ninyong gabuhat, kinsay ga witness nga tinuod na. Kinsay ga witness ana? Ikaw. Ato nagdili man bot sabton abi kay na kay referensya, okay na. Ato na po imbestigahon na imong referensya og kinsay witness ana. Aron ka na imong referensya mapabarog nga tinuod na gisulti diha. Dilibot sabton, abi kay referensya dawat mo ta. Ano, nangayta na po ta. There is another investigation about na po sa imong referensya nga imong gipresentar. Kung kinsay author ana o kinsay witness nga kana mo'y tinuod. Tinuod ng gisulti sa imong referensya. Di ka ni ka dupas-dupas na ukay-ukay ug asa nila ukayon. Kanto nila ukayon tong bukog atong ilang mga bukog sa mga apostolis ko no, mga klabira na nila. Ang klabira ko ng Pedro, tuas patikan. Ayan, kung ikaw karon nga si Ibdo, si Ibde, nga si Ibdo, ha? Nakanto ka. Basin, wag gani daw kakita ng buling ng batikan. O Igor Pugas, hinto o rumor na. Ang giingon diri sa sulatan, dili ka magdawat sa balita nga baka. Nakakita ka wala? Kasi wa ka kakita. Anya, nagdala na kag balita diri.
Nga na dito ng mga apostoles, nga bukog itong mga apostoles na dito. Nganong sa mga apostoles naman, kang Kristo wala man. Kaya di kayab. Ganing mga tawhana. Ha? Una, tuna na to na. Sa may ilang mga pangutana diha de. Pangutana ko na diri. Kanang ilahang mga comment. Nilinis gining simo dani mga tawhana, sinagang. Kaya di ba dahil na tinuod? Nga kinahanglan mo ta mangita kag ebidensya nga mo pa matuod nga tinuod ng ilang mga referensya. Wala tayo tago-tago. Umingon siya nga piki ng inyo kay tinukod og tao. Sa inyo niya pagtubag? Saan ito pagtubag? Kanang inyo, kinsa may gatukod, ana. Ipatubag ko nimo. Ningon mong ginaog si Kristo, may lain. Si Isu Kristo. Ino po dahil nimo nga, kasunod na ninyo. Kamoy unang piki. Tao man si Isu Kristo, o di ka kabasa, o kudluan ka para makabasa ka. Basa o, 1:40. Tao, o piki po ng inyo, kay tinukod man ng Isu Kristo. Kasunod namin ninyo. O piki me, kamoy una tanang mga piki. Ang saan nila pagdipinsa? Kung sa'yo dipinsa nila na. Ngayon man na nga, tao si Kristo pero Diyos. Ari ang to nagiging nga tao, piki gihapon na. But-buton kang dako kay klaro masulti, ingon kan tinukod sa tao, pike. Ningiyo ka nga tao pero Dios. Wa naman tagaisgot anas katangian. Basta tinukod og tao, pike. Muna imong istorya. Pero nainindot anang answer. Kung mingon siya nga si Kristo tao, Diyos. Tao pero Diyos. Correct. Ningon po siya, kamong mga Diyos. Diyos po dahil no? Dili ba naisulat kini sa inyong kasubuan ako nagaingon mga Diyos kamo. Problema sa Bible o mga satanas ang gibutang dito. No? Giusap naman na ilang Bible. Layo naman kayo na sa ancient Greek. Pagalang ang Bible ng panpo, ano sa iyo ng panpo? Unsa man? Iglesia dito. O niya kay kongregasyon man na. Pwede marehanin ng kongregasyon o kanang church. Church o kongregasyon, di same? Kongregasyon, group of people. Church is building. Unsa man yung mga CF-Dota. Sa manang utok nila, eskwela sila pila katuig mga. Na dayon. Ang akong pamatuod nga kanang inyong Katoliko dili tinukod ni Kristo. Tungod kay dili tao katukod ana. Muna akong pamatuod o muna akong referensya. Kaya ang tinukod og tao, piki God. Unya si Kristo, tao man, di na tinukod ni Kristo. Unya, maingon man na gayon si Darwin. Kung dili si Kristo gatukod sa Katoliko, kinsa? Si Satanas. Ngano di man gud pud mutubag ning mga patudlo mo nako dire kamong mga protestante dire mo nako para mo daog mo. Kaya may ilang debate nga kung dili man si Kristo ang gatukod sa simbahang Katoliko, kinsa? Wa man tubagan si Satanas. Si Satanas unsa may priba? Kana daing laki versus laki kaslon. Gatudlo ang Dios ana wala. Bae o babae kaslon, gatudlo ang Diyos, wala.
Di si Satanas gatudlo ninyo. Ewa man na gitudlo sa Dios. Kabalo na mo. Kung dili man si Kristo ang gatukod sa simbahang Katoliko, tagay kong referensya nga dili si Kristo gatukod. Ang referensya ihatag, Juan 8:40. Si Kristo tao, samtang ang inyong simbahan dili tinukod og tao. Basahi kong Biblia nga si Satanas tao. Wala. Mo na inyong founder. Nasuko kayo na meron. Ha? Juan 8:40, si Kristo tao. Ang ilang simbahan dili tinukod og tao. Ug mingon ka nga si Kristo tao, tao man na. Oh. Mabasa mo gina diha, tao man gid siya. Kanya mingon siya nga ug dili man gani si Kristo gatukod sa simbahan nga Katoliko, kinsa inyong tubag si Satanas. Tubag gani ninyo. Unsay kamatuoran nimong si Satanas dara wala magtudlo si ang Dios nga ang laki ug laki kaslon, bahay ug ang bahay kaslon. Nagtudlo wala. Siya na po imong balihon. Muli ko'y gani, ayaw buhi. Ipatubag to. Nagtudlo ba o wala? Wala. Sakto ka. Inyo man ning giada, klaro nga si Satanas inyong pangulo. Correct, kadili tao gatupod sa iyong pundo. Kay si Satanas di man tao, di magkakabasa dire nga kanang Satanas tao. Si Jesucristo mabasa man na to nga tao. Parang si Lumigan. Ano taas na yung Naran to ba? Kanang giingon diha nga bawal ang pagpataas og buhok. Upawin ninyo ng inyong liburto nga si Hesus kay taas man nagbuhok. Nganong sige raman mo pangurhi diri nako nga taas kog buhok unya kanang inyong Santo Kristong gilansang sa krus taas man pug buhok taas pug bungot wa man yung upawi. Upawi sana tubagon dai nako na. Pakita kog nilansang nga Kristo nga upaw. O di ba nakaarmi ka? Kana pong ilang santo ninyo, nangulintas gani pong buhok, abot dire. Unya, sige mo pong reaksyon dire na kung mataas ko buhok. Ano man nini akong buhok, nabay nanumba gani, gisumbag gani akong, nabay gisumbag gani akong buhok. Kani akong buhok taas ni, pero walay laking gikasal. Wala po'y bahay versus bahay gikasal. Sa tubag nga tinarong, kani akong nagpataas sa buhok nako, ang Dios mo'y kapataas, dili ako. Kaysa dihang ipaputlan ako ni Bishop Adolfo, kay ako hunahuna, og mao kito nga putla na, diri-diri hantur nga, kung mag-armikat ko, barber siya, ang mag-barber na unta to, pagkagabi, gisultihan ko sa Ginoo nga, ang imong buhok kulang pa, og 2 inches. Sa kanay mong buhok, kulang pa ng 2 inches. Ang sa may next follow-up, anong pangutana? Ngayon, dahil na nga, ang sa may kamatuoran, nagisultihan ka sa Diyos. Ang akong kamatuoran, mutuo lang ka. Kay pagsulti sa Diyos, wala magkakadungo. O niya, pagdamgo po na ako, ana, di po ikaw mo di po kitang duha kadamgo. Mo bitong gikinahanglan sa kalibutan ang pagtuo. Kay kung kitang tanan makadungog patas tingog sa usa ka sultis Ginoo, di na kinahanglan pangitaon pang pagtuo kay mutuo na magika. Anong gipangita sa Dios ang pagtuo? Kay dili tanang tao propeta, dili pud tanang tao suguon, dili pud tanang tao sultian. There is a selected person nga kanang Dios makigsulti sa tao. First of all, pinaagis panaginip, pinaagis damgo. Kay kanang gisulti, kanang basahon ni Isayas, damgo man na. Kanang basahon ni Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, damgo na sila tanan. Bisan ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo, damgo na. Dili kay dunay Ginoo nga nanaog gikan sa bukid sa Jerusalem dining adtong Maria. Nga litra
Lawas sa lawas, naong sa naong. Nga nagsulti Maria, Jose. Imong mga anak mong tiayon, mga anak, wala. Damgo mitungha. Ang tingog dito nga, manganak siya o sa anak laki, tawgon ang iyang alang Diyos. Damgo na. Busa kung dili mo mutuog damgo, dili tanang damgo, dili tanang damgo, pwede na itong dituhuan. Doon nagidamgo nga Ginoo. O naanas mga patalasta sa TV, ilang drama-dramang teleserye. Basig hilig mo mananaw ng teleserye nila nga, na sila ay eksina nga ang tagtungod gadamgo nga ang iyahang bana o asawa o anak naligsan o disgrasya. Gadamgo kunuhay siya. Pag mata, tinuod yun nga naligsan dito. Sa ito pa, ang maong nag-create sa pelikula nito, sa damgo nga tinuod. No? There is, doon ay mga movie nga nagdamgo ang even kriminal o katong bida o katong kontrabida. O niya, kalaunan, nahimong tinuod ang gidamgo. So nagpamatuod na, nga doon naging matuog damgo. Pero kaning mga tawhana, di man sila mutuog, sumupay labot na ito, di na sila mutuog. Mura magibuhatan na nila pangutana. Tubag. Sa tinuod nga tubag. Nunid nga ato silang patuhuon. Kaya ang ilaha dihang buhat, pag-destroy ragon. Pero sayon ra kayo. Unsa pa niya? Na, dili akong tulog ka. Para di ay. Asa ako maulaw nga. May magabinuang ko. May manaog. Ako mahadlok ko una sa tanan sa Ginoo. Mahadlok ko sa Dios. Kung kaning buhatan minunto ni, binuang ni, itago ko ni. Dili na ako isinggit sa publiko. Kung kanang pagbato na kong mga asawa nga 8 ka buok, wa pay siguro ka nagmabot og 12. Kung tinuod ni, o kung tinunto ni, itago na to ni ay, makaulaw ni. No? Parting ulawa. Pero kay, unsa may akong ikaulaw? Muna akong pungutan, unsa may akong kaulaw, kanang daghan sila? Huwag ani sila maulaw, nga daghan sila, ako na hinuoy. Maulaw? Sikat, panoon ko. Ibo, bro na sila. Ingit raman na, kay bisag duha, di man kahimo. Kahimo bago na, may kinagipus-pusag luwag ng ilang asawa. Na ako'y asawa nga Muslim, Islam. Adreo, wapa kayo? Pero wala mo kay balo sa role. Kung nganong nahimong yung anak. Nganong kinanglan eh? Tungod kay kanang Muslim, kanang Islam, dili na maluwas. Kung magpabilin sila sa ilang tinuhuan, nga dili mo dawat nga kanang Kristo ug si Allah o sara. Kay kanang Kristo ug si Allah o sara, dili kay si Jesus ratong Kristo. Kanang Kristo wala pa matao si Jesus, naana ng Kristo. Kay kanang Kristo sugo. Sugo man ang Kristo God. Nya kanang Dios sugo man na. Kay doon naman ay tahas ng Diyos tinis kalibutan. Ang tahas, ana, kita mang mga tao. Luwason niya. Gikan aning dautan. Sa kalibutan. Munang sugo. Karon, kaning kaluwasan, dili man kay ang kaluwasan kanang nangadugmok ng bukog. Dili man na mo ibanhaon. Ang banhaon kay kanimang nawasan na to. Kay mo man nangamatay. Mo man giingon ni Kristo nga
patay sa atubangan sa Dios. Basahon na ito dragoning Marcos o Mateo. Basahon na ito kaning Mateo 4. Yawa. Ang yuta ang Mateo 4:15 gikan ta sa 12 Mateo 4:12 ug sa pagkadungog ni Hesus nga si Juan gidakop siya mipahilit sa Galilea ug sa pagpahawa niya sa Nazaret siya miadto ug mipuyo sa Capernaum sa daplin sa lanaw sa kayutaan sa Zabulon o Naphtali. Aron matuman, doon na ito'y gi-perform. Dili kay nipuyo lang si Jesus dito nga sa lagma. No? Nipuyo siya dito, ay doon na ito manon. Mao nga, kung makasabot unta mo, kaning kalibutan, drama, unya scripted. Dunay aktor ug dunay bida, dunay kontrabida. Kay doon na may gituman, dili man kay nipuyo ra siya dito nga murag ning bakwit. Nipuyo siya dito sa Zabulon, ha? Sa daplin sa lanaw sa kayutaan sa Zabulon ug Naphtali. 14. Aron matuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Isaias. Doon na ito'y gustong tumanon sa iyang pagpuyo dito. Siya rin kita kasabot anay nga script itong subay niya. No? Script. Unsa may tuyo ato nga script. Nga nagaingon ang yuta sa Zabulon ug yuta sa Naphtali sa dalan padulong sa dagat sa tibuok sa Jordan, sa tabok sa Jordan, Galilea sa mga hintil. Ang mga tao nga nagpuyo taliwala sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag ug alang sa mga na nagpuyo sa dapit ug sa landong sa kamatayon mibanag ang kahayag. Mutoy tuyo dito nga hatagan niya itong katumanan. Ang kahayag ng ipasabot noong atong Dinoong Jesucristo na nagpuyo sila sa landong sa kamatayon. Ang ipasabot ani mga buhi man dili man tong sementeryo. Mao nga kaning pagkabanhaw dili nang ipangkrimit na, no? Kay mo magi huna-huna ko sa mga tao karon nga ang namatay nga tao palitan si Pedro o si Juan mubangon gitong as Pedro as Juan. Mubangon gito. Kanang gipangkaog iho, gikaog kugtong, prato nga kung uyuan, gikaog kugtong, si Anhing Kilito, gikaog kugtong sa kita, inigbalik sa Ginoo, iluwa tos kugtong. No? Iluwa tos kugtong, ikaw mo tos kugtong. Katong mga nangamatay nga nangalunod ang barko nga gipahin-bahin sa mga iho ang lawas, doon ay nikaon sa diin, doon ay nikaon sa kamot, doon ay nikaon sa ulo. Pag-abot sa atong Ginoo, ipangluwa ko si iho, aron matibok ko balik. No? Una ilang una-una, kay inana man yun, ang ilang una-una. Dili na mao mga igso. Kung sa mga pray ba na to, nga di na mao. Naratong pray ba o? Sa yun ra kayo na to, sabton, Juan 5:25. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga ang takna magasingabot og karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios og kadtong magapatalingog mabuhi. Unsay katumba sa pinulungan nga nagpatalinghog? Naminaw.
makadungog ug nagpatalinghog motoy mabuhi. Kano sa man makapatalinghog tong tuos minteryo nga tigbak na nangamatay at wa pa mataw si Hesus. Wa pa mo anhis majilan sa Pilipinas nangamatay na. So may patalinghog ato? Wala. Nga naman, ang Espiritu ato ni uli sa Dios. Ecclesiastes 12:7. Basahon na to. Naipari ningon o nga sus, mura pug korek o. Niabot man sundalunggan tingog sa pare. Samtang gaukab ko yung sus, mura pug korek o. Suko siya, mura pug kuno pug korek. Adi kay mura korek gyud, kamo mo'y murag korek. Araw, og ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang Espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Sa to pa katuday nga matay tanan before ni anhis majilan ang mga espiritu wala mo kuyog dito lubong sementeryo. Unsay hitabo? Nibalik sa Dios. Karon usumay buhaton ani. Ari kuno ta sa Hebrewhanon 11:35. Dara. Ang nangamatay nga mga anak. Tawa ha? Gipabalik ngadto sa ilang mga inahan. Asa gipabalik? Sa ilang mga inahan. Sa unsang paagi? Pinaagi sa pagkabanhaw. Unsa day buhaton kun banhaw? Pabalikon ang nangamatay didto sa ilang mga inahan. Sa to pa sama ni sa kang Ilyas nga pagbalik gibalik sa didto siyang inahan nga mao si Elizabeth. Pagbuan niya Juan Bautista. Munang ina na ang dagway sa pagkabanhaw. Nga kini din pagkabanhaw, buhi ang banhaw. Ang Espiritu ibalik og sunod diha sa lawas. Mao nga kanang Islam di man na maluwas og di na motuo nga kanang Kristo Dios pagkamatay ni kanang Islam lipi man na ni Abraham nga didto milatay ni Ismael ang inahan ana si Agar man. Dayon kadto si Ismael didto to naminyo sa paran. O didto mataw niya ang 12 ka mga anak. Kanang paran karon kung imo nang tan-awon sa history sa mga Islam, mao na ang mika nga diha mataw si Abdul Muttalib nga amahan ni Abdullah nga amahan ni Muhammad. Kani mga sipdoya, gani ni kalibutan anang kong gisulti. Niya manghambong na ninyo. Si Abdul Muttalib amahan ni Abdullah. Kunya si Abdullah nanganak ni Muhammad. Maotoy pangulo sa Islam. Motoy founder sa Islam. Kay ni anang pitsa 17 sa bulan sa Ramadan na ikasiyam ka bulan tuig 610 AD. Kanang Ginoo nga si Allah nakigsulti ni Muhammad didto sa langob sa Hira. Mao to nga natukod niya kanang Islam. Nang kay di man na mutuo nga si Kristo Dios. Si Kristo manluluwas, di man na mutuo. Kaya ang ilang manluluwas si Allah raman. Mao nga dili man to si Muhammad mo'y manluluwas. Kaya di man si Ismael ang gilatayan sa saad, si Isaac man. Unya ang saad nga ni Isaac dito man to ni Hesus. Mamuntoy linya ana. Ang saad dito ni
ang Isaac na dito ni Jacob, wala dito ni Ismael naglatay. Kanang Kristo ba? Kristo. Wala ni Ismael. Kristo man ang manluluwas, di man ang Ismael. Kung aron mahimong maluwas ang Islam, si Ismael ipakatao sa taguangkan sa babae nga Christian. Aron pagguwa ni Ismael, ang iyang espiritu Islam, Muslim, pero ang iyang faith, Christian. Mao nga kinahanglan dayon, muguwa si Agar nga iyang inahan, kay aron, dunay inahan si Ismael. O kaning kaliwat ni Ismael dito, mahimo silang binanhaw nga Christian na. Muna dili mahimo nga walay Agar. Muna hinungdan ana. Nganong dunay Agar, nganong niguwa si Agar. Kanang si Tura, nganong niguwa si Tura. Tungod kay dunay unom dito ka anak si Abraham. Nga ang kamagulangan si Simram, dayon si Joksan, si Midan. Dayon si Midjam, si Isba, si Suwa. Muni unom. Gitagaan og mga gasa ni Abraham o gipalakaw nga layo ni Isaac. Pagwa nila sa kalibutan, ang gasa kaniadto mga kahayupan, ang gasa karon nila katawhan. Munang niguwa ni nga mga relihiyon nga dagko. Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism o Islam. Unay 7 ka iglesia, dili kay 7 ka simbahan. 7 ka kongregasyon. Ay lahi, 7 ka iglesia, 7 ka church, 7 ka simbahan. 7 churches. Basaha sa Greek og 7 kanang naa dito, di ba? Kongregasyon ang gisgutan na dito. Katong ancient yun, dili nang ilang Greek nga modern karon kay Katoliko na may ga-translate nang ilang modern Greek Bible. Modern Greek Bible, mga Katoliko na nga mga nangiskwela pagka scholar dito sa Vatican, sa Roma. Munang buhat na sila og mga Greek translation nga churches na ang meaning. Pero salamat na lang kayo kay doon na kita'y original nga Greek manuscript, ancient Greek manuscript. Kung dili ta malipat ana. Muna nga aron sila muguha sa kalibutan, mabanhaw sila, makauli sila sa Ginoo, muguha ang ilang inahan. Muguha si Agar, muguha si Ismael. Muguha na dili si Ismael. Pero namay gingon, ang uban sa gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nanagsalikway sa kagawasan sa likway nila ang kagawasan sa Espiritu Santo. Na gusto untang mugawas ang Espiritu dinhi sa kalibutan, mahimo na siyang tao. Pero ilang isalikway, munang sakiton sila sa kamatayon. Unang musakit kamatayon sa pagtuo. Muni nga kumahadlok ka na, itan, sulod ng Rebecca dire. Kaya, una-una siyang ginikanan, di sila mudawat, di kong balibad. Di ko maingon nga, di ko magbasol. Kaya na ihukom niyo, hukom manidaan ko. Sa to isulti, basahan niya. Ang uban
Ang uban ipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagsalipway sa kagawasan. Aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Ha? Ipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagsalipway sa kagawasan aron sila mabanhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Kay ang pinili, pilian pa. Daghan ang ipanagtawag, jotay ra mapili. Tira nila pinili na sila, kamo mga pinili. Pero sila pinili sa mga pinili. Kay kanang walo diha ng lingkod, pinili na gikan diha, gikan ninyo. Sa tupa, pinili ni sila sa mga pinili. Prehan ninyong 12. Pinili mo sa mga pinili, gikan anang mga tao diha. Inana. Tabang mong sabot. Dili itong sabot-sabot. Tabang yun mong sabot. Kaya malipay ko kayo. Kaya nga nagbanat-bantan ni Kanal Rome. Nilingaw kayo mong kabasa. Na ako'y usahay. Lain man din. Lugay mong gawas kaya sa Kasilias. Lingaw kong binasa. Manggigil mo ko yung basa mo. Lamihan kong bago na sus, tilag ko yung makatubang ani mo takta man gini. Pero saan man nga, di mo makamumay. Kung gi saligan. Pero dili, taangay masuko. Kay it is a part of our mission. Ahas na to na. Si kinsay magawa sa kalibutan, basta supak na silang doktrina, maguba, gina sila. Kita, igurta na nagang sa ilang mga pagyatak, pagbugal-bugal. Pero timan ininyo ha, ining numero unong nagtamay na ko, muni mag-una sa ulay mga adlaw ng mangita na to. Basta tabang lang mag-ampo sa Ginoo, sa Espiritu, nga ang atong gisulti mahimong tinuod yun. O ang numero 1 na itong tahas, mao ang pag-minyo sa dapitan. Kay ato mang pangasaw uning dapitan. Kay gingon man na diagod nga nakita ko ang balaang syudad nga nanaaw gikan sa langit, iandam ingon sa usa ka pangasaw unon sa kordero. Ang dili nimo mabasa sa Bible kanaran dapitan. Pero ang mabasa nimo nga naay balaang syudad. Mao na diha. Kanara mang dapitan, di mabasa word nga dapitan. Pero naay naisulat nga balaan nga syudad. Kaya nga balaan nga syudad, ang nais kalibutan. Wala na dito sunas bituon, di wa may syudad dito, o may kalibutan dito. Di man ni matawag nga syudad kung wala mga tao. Kunya, masama na ito ni pagpangita. Kung mangita kita sa kamatuura, kung sa isumpay ninyo, Matthew 21, 42-43, dihatag sa usa ka nasod. Ang gingharian, sa ito pa na, diha ng balang syudad ng nasura. Pasayon rin tayo, pero di lagi mo to, okay, di lagi ilang doktrina. Pero kung tapunta nila, di ba sipir na ilang baba? Mutapunta nila, sipir ilang baba, lintan kita tanan, matutan nila, balik matutag Katoliko, pamimrutan nila dito. Sipir ilang babas Katoliko, ang mutuhang na to sa Batista na po. O kaning Iglesyang Manoy, kaning kang Manalo. O ako napunta. Kaya dito tinuod, kaya ano yung pasakop tas Katoliko. Nya karon mangundang tas Katoliko, balhin tas Iglesyang Kristo. Hilom pong Iglesyang Kristo. Sila na po yung mutuhak na to, kaya ano, tas Iglesyang Kristo ba di tinuod. No? Muna nga, kung inyong ayuhon ay pagsumada, dula-dulaan ra ang mga inosenteng tao diri sa kalibutan na wala magtuon. Muna, dapat i-encourage na to nga ay mo palipat. Not only nga mubasa lang mo sa Biblia o sa mga referensya, paliho ka ang utok, singkasing, una-una,
paminawa ang tanang sangyaw. Timbang-timbang gid ana, no? Kay basig maluoy ang Espiritu Santo, abrihan ito kasing-kasing tagaan kagabi. Ako gabi gabuntag yun. Ang akong pananaw na ani Jimmy Rodriguez. Tapos sir, yun lang mas dusig. O mo lagi, nag-cut man ako, nagtingala ko ba nga? Ano man yung kasing-kasing? Natutok man kanunay ni Jimmy. O Rodriguez, sus kaampo man na ito. Kaampo man siya ko. Nagpan man siya din. Yung gawasin mo to? O, tuan mo, larga man siya silang naso. Ay, hindi biya na. Una biya na nga rin. Nga rin na siya. Basta gani, tao nga mutuo. Ang espiritu, anak, pagsampit nino, anak, ang espiritu mo, muuban mo, liyo ko mo, depends kina nino dito. Tingala ko, nga mo nga tulog ko na, no? Si Rodriguez ang maginas kong nauna. Bali na po ko na. Rodriguez siya po. Si Juan. Jimuel. Hayang naman ko, matakilig, makulog. Jimuel Rodriguez, sus, pagbasa na ko si Pulbunta, kaya na ngayon tabang. Mister, malangga ko karon. Alauna, bangi ko, panalipdi ko, anak. Ito pa, kung kasing-kasi, ang espiritu nakahibalo. Nga naa sa akong lawas, may nakadungog. Unang makadungog akong dalunggan tungod sa espiritu. Nagpuyo dito, ngayon ampuan, ang gituan. Maingon anak si Ginoong Jesucristo. Makadungog siya sa una-una sa tao, nampuan sa mga tao kay espiritu man ang makadungog. Nga na siya lawas, di makadungog siya. Di rin, makadungog siya kay ama siyang lawas. Mana? Manang kon ka mo, tinukod yun mo nga hindi ko. Makadungog di ko sa inyong mga pag-ampo. Ay mag-undag ampo, ay mag-undag sampit. Eh kato, ito yung undag sampit, kinahadlok man to, kay first time ko niyang layat. Oh. Di wag ito undang sampit, mo ito nga. Nadungog yun. Nadungog yun sa Espiritu Santo. Wala ako hunahuna magod itago ang tanako nga. Sa kanino na daghan ko ng asawa. Pero namay na isulat ko diri nga kapandulan. Ang kaalam sa Ginoo maabot sa kalibutan na kapandulan na siya. Kung atong itago niya, nagpasabot nga binuang hadlok ta o mahibawan nila. Inana dayon. Anong hadlok mo ta? Isa may kung binuangan. Naman ang mga ginikanan. Nga, wala tayo tulubagon sa Ginoo, isang gamay. Ang mahitabo, ano na tayo tulubagon kung atong ilimod sa mga tao. Okay? Las 9, Pirita Kutob o mayong gabi kanatong tanan.